Arang ini bang, wang ihinot mura sila magaling. Mapil man ang magaling na rin. Galingan lagi. Ulit ko. Galing sila. Kuyaw. Nga naman lain matagpuan sa atong kabuntagon. Humagan. Hi, si Manang Hili ni. Magpakilay ko nun sa problema eh. Nga dili ka katawa kay ma hiwi. Bayad, bayad. Nagasang kira 100, 200 tanan. Kalis prami kay nimo himuro ni magpakilay ni mga ni magtuturo prami pakilay bisag unsa naman si prami gyapon ha. Kilay sila. Hanyo ning himo ang kilay alimatog. Huwag kilay limatok. Alimatok ta prami. Sa Liana sunod. Pakilay ko sa Liana. Man sige. Ikaw yor, Saman. pakilay ka? Nunid kay makog kilay daan. Toro nagkilay na nang. Turo nimo. Imo diri. Kilay pod. Pakilay ko sila tapos diri. Ah. Magpakilay ko si Zakay. Mahal sa text mate ko nung magkita sila taga-tagblaran. Ang lagi uwaga na buti ni batong gibugas. Nga lagi. Ilim baro ko ang 3 ang sukling hili. Ah, mahal mo sabon nili no, tag city. Kuya mo lagi mong sabon, tag pinabili sabon sulong nga tag 24 namang bar. Diyan og ang blade tag size, mura kog nabuang. Asa ko ka mga tanong tag pilang barag sabon, mga 22 naman daan. Pura mga lungsod. 24. Anong sud kanin palit? 30. 20 pa makag 30. Ato na mga tukos sa mo mangumpra kay tag 20 ng bar dito. Patay mo. 24 bar sa lungsod, hang ibalik tag size. Ano nabasa na ko sa uwan. Palumakag. Basa yan. Pakilay diyan nabasa mga naspurami. Tama ka, dali magaling gusto. Kiskisi pa ng mga salin-salin. Hawa dahil layas. Di mo ko kamaong humana. Pa, ughas ana. Dapat manakuanan pa na. Ang kiskisan. Dahil si Dadia. Era dia si Dadia. Uy, sunod pastiri. Eh, Eh, Kuya Juan. Bijog, bijog. Buwan na teri. Mayor, giwala na kayo. Pandugay mong ilong. Ang di si punon. Ay kakaw. Las mayor dia. Na may bagong kaplag. Among tambasan nas likod. Na? Na? Ya po. Masaya pil. Kilo. Private. Apa nas diri? Asang Ano yung nagbagong tambanganan? Ano yung na? Karna. Kanday ko. Ibugas mo Eh, sakpan ka. Sabi tambos bugna. Bawan ta. Muna yung vlog karon. Kay Juan man. Pinalam ko kada nag vlog. Tulo na kaadlaw. Madyo kayo kay banha, magbanha, di pa madawat. Si Mayor, vlog is Mayor. Natural nas mayor. Mayor baga magkilay. Tapos mayor sabay. Ilang ubos na na. Bagagnaong. Bagagkilay. Baga bagabos. Naman. Bagag. Naman be? Tawa naman mo si Ring. Tanaw giring ko no. Nyaw ko no. Bermuda. Kiskis si Rater. Tay, tay bleed. Kiskisan daan eh. Pasok be be. Hila mo siya sa ako, kiskis sa daan kay kuan mo. Kung kiskis sapin sa panit. Ako rin kiskis pero panghila mo sa. Ulian na dyan ah. Uli anak. Ay, mo gulong galing ato. Patay na. Dako na kaya ito bitaw. Dahon mas galing ato. Eh kana, mo na imong Aba kayo. Ato may hak. Mo na ihaklap sa mo kono. Dahuan na sa mga Kataw. Katong haklap makagudo may kwenta aling atong na haklap. Asa nang gamot kanang dahon. Na dahon ko no haklap. Ito lang yung inot kong. Hindi karon ang ibabaw. Ang ibabaw may cutter kanang ada may kuan. Inot pong digani. Ay, Ah, alam lang. Kagkamay. Ika na dapat na imong kunot yun. Madyo bang kuanon yun. Hinisan na nimo sa kusahis. Hinisan ba kay basig na tungok na dito langeb di ba pag Di, kitang kunot tatlo sa kasi pag kurtis. kusog. Nga magbayad sa Zela Emily. Mo ni sinugdanan dugay ra pinakabuan. Dugay na. Na dulay ra man nga to. Basta lagi nasuksukan na. Kasi mawa lagi nagaling atong. Di, sa kusahis lagi ihinis diha. Eh nakalingkod na sa tayo diwinde. Ay hindi. Tayo diwinde. Ah, ning lingkod ni Spice diwinde. Oo. Dito Kurtis. tis muro sig gabay. Mao lang. Ah, nanguan. Malimpos nag lubog-lubog. Mao lang. Papas mo sinanay ko na nakita mo kung pas mo. Uy namunas purami. Kusog. Tawanan. Kuno. Kapi nga mais na. Yurot siguro nga nag sa bawl nga kape. Jatang na di ako. Ha. Mapait dahil daghanan te. Good kay Lungon ni pas. pagod man ni, mais nga pagod. Mais nga gipagod. Pait. Inot mong lagi. Tinuod yun, udlot sa hilba, udlot sa karnaba, Siyam siyam, di lagi tuog. Kinaraan. Udlot sa libon, kumplito na. Ano nung? Siyam ka buo. Halipon, biyabas, karnaba. Ano nung? So, di naman sa buo. Halipon, biyabas, karnaba, aoy. Kabutsaw. Katong iingan nga na, Ay. na. Kuan, kalanay. May kape, mahimo kape. Hilba. Kape nga dahon ha, di nang kape nga ni kape. Kape pun nga dahon lagi. Kape nga yan eh. Tuwang soji. Udi sila matabang na imong lubot. Pero og di jud matabang og nga na kay bisa na pangita ang udlot jud sa. Ano po? Sila sa duldul. Ay, sa duldul. Di gani tunog sa duldul kay bisa nangipon ka. Oo. Ano na? Sa isa niyang tunog. Oo, kaya Tabulik, kung sa duldul. ano, basig nangipon. Mga ba na kuan og mangipon ang tunog sa duldul parang tunog sa buli. Udlot sa buli. Wala sa ginagawa. Ha? Lubok lagi. Ha? Lubok ko sa manok. Inalagi ko sa katulang ihaw kay Mars Gabriel. Mga tagbubok hapon sa sig. Sig naman. Brang ang manok sa kami. Nag-out sa ilang property. Botay manok kita na nag-antos. Ito babay na mo, kitas na. Pinagtag sa kunang. Hindi ko kaya nagtag sa buntag nang di mo settle down hanggang gipangaon. Arang inibang, buwang ihinot to, mura sila mo galing. Mapi man ang magaling na rin. Galingan lagi. Nagtag sa galing sila. Kuyaw. Nga naman dahil lain matagpuan sa atong sa buntagon. Humagan. Tagapon mo. Kuha sa ako tuog. Ito. Ay, mo kiri. Masama ka? Sige, sira. Sige, sige. Pangat si Ja. As pro may ginawa na magkapangat kay ang manok kay hinalangan ko itong manok. Ato na po itong hinalangan. Ang ako tuog. Huwag kayo mamanihin mo. Naku. Ah, bisa kun sa Tama. Pahit ko ng kape, pero nahurot. Kaya tambaw man. Nga lagi. Bugat ka. Naginot bung lagi. Mutok lang eh. Hindi, di na ko. Ah, bugas. Sarap ako sa. Wala, bila kita sa. Ano ka ba pagasa? Bangala. Toto ta. Babay sa lang. Kapas tiri. Ngita mo hang ngipon. Ikot. Ako napil. Bakit ka pikas? Ano po marami? Ano na? Ja. Ay! Tignan po na. Bosog na misang pamahaw. Niki. Hindi, pasunay. Pinasunay yung babay. Pasunay ka, busog mo na daan. Niki. Picture. Pasunay na. 1, 2, 3. Picture ne. Wow. Sige na. Te. 1, 2, 3. Bye-bye! Picture mo ito. Ha? Buti rin. Picture na! Ah, yun, diba na? Ano, kung kira, ano, anak. Ha? Mara, opat eh.